knows no mistake, no? Oh, nindot kayo ang minsay sa mga awit. O wala yun nagakasipyat ang Ginoo nato sa mga nagapangtabo. Last nga update, no? Sa Zamboanga, Pastor Nicholas, isa na ta siya nga pagabuyan o nagbalipat siya nga gawas, no? As a captive. Tungod kay gusto siya nga dito sa sulod maka-share siya sa pulong sa Ginoo. O usa ka tawo nga wala nagkatungita o kining komportable. Kita siguro malipay na kay kita atong nga makagawas. Pero siya, di mo niya ang opportunity nga ang gospel ma-share, no? O nasayad siya nga ang Ginoo na yung purpose ini nga tanan. Ingon pa yung minsay sa mga awit, He knows our fiery trials. Kabalo siya kung unsa ang imong gibatik. Kabalo siya kung unsa na sa imong kasing-kasing karon. Esther chapter 4. Esther chapter 4, 13 to 14. Basa ako sa NIV na translation. Esther chapter 4, 13 to 14. He sent back this answer, do not think that because you are in the king's house, you alone of all the Jews will escape. For if you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jews will arise from another place. But you and your father's family will perish. And who knows but that you have come to royal position for such a time as this. Adonai tulo ka kamaturan nga pa nga ma-realize about God's working in the affairs of men. Gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Number 1 is the existence of God. The existence of God. In Genesis chapter 1, makita na to that God who created everything. Wala kita nagatuon sa Charles Darwin theory, Big Bang theory, o kung sa pala ng mga theory nga ang Ginoo nag-create sa tanan. Ikaduha nga facts, the evidence of God's involvement in the affairs of men. He is actively and continually involved in man's affairs. Babasa kayo na to sa yan nga pulong sa Bible. Ikan sa kinabuhi nila na Adam hangtod sa katapusan. Then number 3 is the exercise of God's providence in the affairs of men. Now, unsay mo pagpusagot sa word na providence? Providence is that preservation, care, and government which God exercises over all things that He has created in order that they may accomplish the ends for which they were created. Ingon pa ni Tine, providence concerns God's support, care, and supervision of all creation from the moment of the first creation to all the future into eternity. Now, isummarize kin nato, mao kini siya that God who created everything is actively involved sa nagapangitabo sa kalibutan, that He exercises His care, preservation, and government over them to accomplish the purpose for which they were created.
Ang atong atima kang nabuntag is the Providence of God. Ug mao kini siya ang atong pagatun-an karon. Now dinhi sa book of Easter, makita nato dinhi ang pagkontrol sa Ginoo. The providence of God is seen all throughout the book of Easter. Kung mao kini siya nga pagatunan karon nga buntag ang kinabuhi ni Easter. Although dili nato makita ang word nga God. No? Sa tanang book sa Bible, ang Easter lang ang walay word nga God. No? Wala siya word nga God. Ganun nakit ni siya. Ganun nakapasar man ni siya sa ginatawag na canonization. No? Kaya nga naman, makita nato din dili ang pangalan sa Ginoo, pero ang kamot sa Ginoo nga nagalihok sa kinabuhi sa tao. Sa history, sa nagapangitabo sa mga Hudiyo, labi na sa mga Hudiyo. Tulo ka kamaturan, 3 facts we should realize about God's working in the affairs of men. Now, din sa Easter, mao kini siya nga tuwa nga matunan kang nabutag. Tulo ka kamaturan. Ang Ginoo nagalihok siya sa mga panghitabo, sa kinabuhi ni Easter, sa kinabuhi sa mga Hudiyo, ug sa kinabuhi nato ng mga Kristohanon. Now, number 1, nga makita nato dinhi is the problem that the Jews faced at that time. Okay? The problem that the Jews faced at that time. Kung sa man gyud ang problema diay, no? In chapter 3 of Easter 16, chapter 3, 6 to 16, yung din pulong sin, yet having learned who Mordecai's people were, he scorned the idea of killing only Mordecai. Instead, Haman looked for a way to destroy all Mordecai's people, the Jews throughout the whole kingdom of Serjas. So, ang problema din mao kini siya nga makita nato din sa chapter 3 verses 6 to 13, kining tanan nga mga Hudiyo nag-atubaw ka na bitawong trip, no? Hulga sa kinabuhi nga ang tanang Hudiyo, tanang kaliwat sa mga Hudiyo, patyon, no? Mao kini siya ang problema dinhi nga ginatubang sa mga Hudiyo. Now, unsa ang hinungdan sa problema? The event that caused the problem. Number 1, in chapter 3, 1 to 6, unsa hinungdan nga nung nag-atubang sila nini nga problema? After these events, King Serjas honored Haman, son of Hammedatha, the Agagite, elevating him and giving him a seat of honor higher than that of all the other nobles. All the royal officials at the king's gate knelt down and paid honor to Haman, for the king had commanded this concerning him. But Mordecai would not kneel down or pay him honor. Then the royal officials at the king's gate asked Mordecai, "Why do you disobey the king's command?" Day after day they spoke him, but he refused to comply. Therefore they told Haman about it to see whether Mordecai's behavior would be tolerated. But he had told them he was a Jew. When Haman saw that Mordecai would not kneel down or pay him honor, he was enraged. Yet having learned who Mordecai's people were, he scorned the idea of killing only Mordecai. Instead, Haman looked for a way to destroy all Mordecai's people, the Jews throughout the whole kingdom of Serjas. Ang hinungdan, ganun nagkatubang sila nini nga problema tungod kay si Mordecai, dili siya mag-bow down sa kang Haman. Dili siya mo respeto, siguro taga-agi niya sa mga tao, ang mga tao mo pa hindi siya mag-bow down, mag-respeto, mag-honor saya. Pero kini si Mordecai, wala, tungod kay ang iyang rason din unsa man, Hudiyo siya. No? Hudiyo siya. So, mao kana siya ang hinungdan.
Nganong nagatubang sila nini nga problema. Mordecai refused to bow down before Haman. Now, the edict against the Jews. Ang resulta, in 7 to 15, in the 12th year of King Serjas, in the first month, the month of Nisan, they cast the poor, that is the lot, in the presence of Haman to select a day, a month, and the lot fell on the 12th month, the month of Adar. Then Haman said to King Serjas, there is a certain people dispersed and scattered among the people in all the provinces of your kingdom, whose customs are different from those of all other people, and who do not obey the king's laws. It is not in the king's best interest to tolerate them. If it pleases the king, let a decree be issued to destroy them, and I will put 10,000 talents of silver into the royal treasury for the man who carry out this business. So the king took his signet ring from the finger and gave it to Haman, son of Hammedatha, the Agagite, the enemy of the Jews. Keep the money, the king said to Haman, and do what the people as you please. Naghimo siya og balaod, no? Then gigitatakan kini siya sa kining sing-sing sa hari, no? Labot pa subot kini nga law, approve, legal. Now ang kining kaso, ang edict, no? The edict against the Jews, the decree to kill all the Jews in one day. Mao kini siya dinhi. Ang hinungdan nganong nagatubang sila niini nga problema tungod kay si Mordecai mi-refuse siya sa pagbawdan kang Haman. Ang resulta, patyon ang tanan ng mga Hudiyo. No? Now, the effect of it upon the Jews. Naon sa epekto nini? Una, nakapikto kini kang Mordecai. Sa din nakabalo siya sa balaod. In chapter 4, verse 1, when Mordecai learned of all that had been done, he tore his clothes, put on sackcloth and ashes, and went out into the city, wailing loudly and bitterly. So napiktuhan si Mordecai. Now, dili lang si Mordecai napiktuhan ini, kundi ang mga Hudiyo. In verse 3, in every province to which that edict and order of the king came, there was great mourning among the Jews, with fasting, weeping, and wailing. Many lay in sackcloth and ashes. Dili lang si Mordecai, kundi tanan ng mga Hudiyo. Nag-uol sila, nagkurbaan sila, mga matay na kitang tanan nini. And si Esther, dili lang si Mordecai ang napikuhan nini, dili lang ang mga Hudiyo, kundi si Esther. In verse 4, when Esther's maids and eunuchs came and told her about Mordecai, she was in great distress. She sent clothes for him to put on instead of his sackcloth, but he would not accept them. So, si Esther, napikuhan usab nini nga panghitabo o nini nga decree, no? Sa hari. Now, i-summarize kini nato. Because of Mordecai's refusal to bow down before Haman, an edict was issued by the king that all the Jews, not only Mordecai, be killed, which caused fear among the Jews, including Mordecai. Esther, ug mao kini siyang problema nga ginatubang sa mga Hudiyo. Now, unsa nga itong ma-learn dinhi about the providence of God? Unsa nga itong ma-learn? Mao kini siya nga itong ma-learn. In God's providence, He allows or permits His people to experience problems or difficulties. Sa providence sa Ginoo, sa istorya din kang sa mga Hudiyo. Sa diyan nakatubang sila nini nga problema. Ang lesson nga itong ma-learn din that in God's providence, He allows or permits His people to experience problems or difficulties.
unsang mga problema, unsang mga kalisod nga itong ginatubang ka naman. Inaalaw ka na siya sa Ginoo sa iyo. Unsang mga klase, physical, financial, emotional, ang Ginoo, inaalaw ka niya sa iyo. God's providence does not guarantee a life free from adversities. God's providence may allow problems to come into picture for a purpose. Now, kung nakita yung mga difficulties at itong kinabuhi, what do you need to do when difficulties come into our lives? Recognize that God does not promise a life free from difficulties. Ang Ginoo wala siya nagsaad na kung mahimo kang Kristohanon, wala tayong problema sa imong kinabuhi. In Philippians 1:21, 29, 1 Peter chapter 4 verse 12, makita ka nato ng mga verses. Wala siya nag-promise nga ikaw ang Kristohanon, malibre na ka sa problema. Number 2, nga itong himuon, realize that God allows adversities in your life to accomplish His purpose. To develop our character, to be a comfort to others. Number 3, rely upon God's wisdom and goodness when you don't fully understand why you experience adversities. Now, basahin natin Isaiah 55:9. Okay niya ito mabasa din sa Isaiah chapter 55 verse 9. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Usahay ang ginatubang atong mga problema, dili nato gyud masabdan, no? Lord, ganun ginaalaw kininimo sa akong kinabuhi. That's why si James, ingon sa this James dinha kung dili na kita kabalo sa atong himuon, ask wisdom from God. Kung saon ang himuon, ganong gialaw kininimo sa akong kinabuhi, Lord. Rely upon God's wisdom and goodness. Kaya naman, watong ingong last Wednesday, God is God, and you are not a God. Dili kita Ginoo. Ang atong gisimba, Ginoo, kabalo siya kung sa ang nasa tuwa. Number 4, ang atong himuon, kung mag-undergo kita mga kalisod sa itong kinabuhi, remember that God promises to sustain you by His grace during times of difficulties. Remember that God promises to sustain you by His grace during times of difficulties. 2 Corinthians 12:7-9, si Apostle Paul na-experience niya. Number 5, rest in the truth that God will not allow you to experience adversities beyond what you can bear. Wala siya naghahatag og mga problema, wala siya naghahatag og mga testing nga dili nato makaya. In 1 Corinthians chapter 10 verse 13, mao kini ang mga butang nga dapat atong himuon kung undergo kita og mga kalisod, difficulties ato nga kinabuhi. Last, number 6, reassure yourselves that in God's providence, He always has a special dealing with you as His children, even in times of adversities. Anak ba ka sa Ginoo? Amen? Anak ba kita tanan sa Ginoo? So, timanan na to. Experience ka na to sa itong kapanimalay. Lahat na gina na itong treatment sa itong anak ug sa uban nga dili. Mao ka na siya kita ka-special sa Ginoo. Then number 2, nga kamatuoran nga makita nato dinhi sa life ni Esther ug sa mga Hudyo. Dili lang ang problema nga ilang ginatubang nini nga time ug ang lesson nga ato nga learn that in God's providence nga Ginoo nag-allow, nag-permit og mga problema, mga kalisod sa iyang mga anak. No? Gina-allow kina siya sa Ginoo para sa iyang purpose. Number 2, the part of Easter to deliver the Jews. No? Naay problema, then si Esther nangita siya o pamaagi. Nabalik kita sa itong verse ni Esther, chapter 4,
Sa atong gibasa gay na chapter 4, 13 to 14. For if you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jews will arise from another place, but you and your father's family will perish. And who knows but that you have come to real possession for such a time as this. No, makita nato din. Daw nga dili nato mabasa ang pangalan ng God sa Esther. But makita nato din si Mordecai believed that God was at work. No? In verse 14, ingon sa dinhi nga ang imong pagka-queen, ang imong pagpuyo din ha, adunay purpose. Basic ang purpose dinhi nga ikaw magluwas sa imong mga kaigsunan, sa imong mga kauturan, sa imong mga katribo. No? Mo kini siyang last phrase sa verse 14, from another place or source. Mordecai knows that God placed Esther in that position for a purpose. For a purpose. Now, dinhi makita nato ang kamag-uran about God's providence in the life of Esther to be the Jews' deliverer. Number one, dinhi makita nato that her residence in Persia. Her residence in Persia. Wala siya mibalik sa Jerusalem. Maybe may mga Hudiyo na mibalik sa Jerusalem, no? Pero si Esther, nagpabilin siya sa Persia. Wala siya mibalik dito sa Jerusalem. O I know, ang Ginoo nagbutang sa iya niya na posisyon. God has allowed her to remain in Persia for a purpose. Makita natin din na ang kining ginatawag na providence sa Ginoo. Ang Ginoo wala nag-allow kang Esther na magbalik sa Jerusalem. Ang Ginoo nagbutang siya as a queen. Kaya makita natin din nga ang plano sa Ginoo, siya ang gimiton sa Ginoo nga magluwas sa iyang mga katawan. Then, dili lang makita nato her residence in Persia, but he rise to the throne. No? Sa kadaghan ng mga gwapa, maanyag na mga babae, siya ang napili no, sa king. Basahin nato din sa chapter 2. Then, her rescue to the Jews from annihilation. Naiplano nga patyo ng mga Diyo. Pero ang Ginoo nag-intervene. No? Ang Ginoo nagluwas sa mga Hudiyo, pinagi kang Esther. Now, ang providence sa Ginoo, kabalo mo, ipakita kini siya sa, or makita, i-demonstrate kini siya din sa chapter 6 verse 1. Kaya nga naman, gatagag sakit si kining king, no? Si Serjas. Unsa nga sakit? Insomnia. In chapter 6 verse 1, wala siya nakatulog, no? Diba, kung stress ka, kung nagay ginahuna-huna, dili ka katulog. No? Ang Ginoo nag-allow nga kining nga king dili makatulog. In verse 1, that night the king could not sleep, so he ordered the book of the Chronicles, that the record of his reign, to be brought in and read to him. It was found recorded that Mordecai had exposed Bigthana and Teres, two of the king's officers who guarded the doorway. It was found recorded there that Mordecai had exposed Bigthana and Teres, two of the king's officers who guarded the doorway, who had conspired to assassinate King Serjas. No? Gibasa sa king ang Chronicles o nabasa niya ang kinabuhi ni Mordecai. Now, di nila ito makita din ang providence sa Ginoo. Di nila ito makita ang plano sa
Ginoo. Dili nato makita ang kining ginatawag nga paglihok sa Ginoo sa kasing-kasing sa king. Napangutanan din ni, were these events accident? Aksidente ba nga accident? Yang kini nga pangitabo? No. Nausang lesson nga ma-learn na to sa ikaduha nga puntos. Sa first point, makita na to ang lesson nga to makita dito that in God's providence, ang Ginoo nag-allow, nag-permit nga ngayon mga kanakan magatubang og problema and difficulties. Ikaduha nga lesson nga ma-learn na to din eh. Sa second point, mao kini siya. In God's providence, He uses people and everything about them to accomplish His purpose. He uses people and everything about them to accomplish His purpose. O mao kini ang makita din sa account sa kinabuhi ni Esther. God used Esther to be an instrument to accomplish His purpose. Kung mao kini siya makita nato dinhi nga kining purpose sa Ginoo. He uses physical appearance of Esther. In chapter 2 verse 7, si Esther physically wapag ini siya. No? So hindi ka pwede nga may mag-create na maot ka. No? Gigamit kini siya sa Ginoo. Kung di ka talagang wapag gigamit sa Ginoo, may mga panginsan na ginagamit sa Ginoo. Physical. No? Dito. Gigamit sa Ginoo ang iyang relationship with Mordecai. Kinsa gani si Mordecai gani iyang nga uncle. No? Kiningatanan. These things play vital roles in the accomplishment of God's purpose. Nothing is accidental about these things. Dili kini aksidente ang tanan. Naunsa itong himuon? Christian. Ang lesson nga ito nga na makita nato din that in God's providence, He uses people and everything about them to accomplish His purpose. Unsa nga itong himuon? Tungkol kay mao kini ang lesson nga ito na learn. Number 1, acknowledge that God saved you to accomplish His purpose. God saved you. God saved us to accomplish His purpose. God did not save you for nothing. God has saved you because you have a vital role to play for the expansion of the kingdom. Be useful para sa bulaton sa Ginoo, Christian. Accept that way that God has created you for it. It will contribute to the accomplishing of His purpose sa imo nga kinabuhi. Tamaw kini siya. Usahay, tungkol kay makompare na ang atong kaugalingon sa uban nga mga tao, dili na ito madawat ang atong pagkakita. Tungkol kay nasa itong muna, ang unta, ngayon kita ang unta, ing-ana unta ko para siya, para magamit ko. No. Unta na ako ko'y talent sama sa iha para magamit ko. Dili aksidente nga biluwas ka sa Ginoo. Biluwas ka sa Ginoo. Tungod kay ano na sa purpose sa ministry. Ano na sa purpose sa imo. Ikatulo, aspire to become the best instrument that God can use to accomplish His purpose. Aspire. Nagkapanangandoy baka nag-design baka nga mahimo ka nga pinakamaayo nga instrumento para magamit ka sa purpose sa Ginoo. Kabala mo ang mga physical, emotional, social, mental, mga personality is God's design and will contribute to the accomplishment of His purpose. Pagkita kayo nato sa grupo, no? Sa grupo, sa organization,
Nagkakalahi-lahi ang talent, nagkakalahi-lahi ang mga personalidad na ay serious, na ay iyang trabaho sila pakatawa. Iyang trabaho more in huna-huna. Tapos ang uban nga iyang trabaho paghimo, no? Mao ka na sa ka-unique ang Ginoo. Kung dili na kita mga loy nga may sama ako sa iya ha. Ingana ko ka-talented. Ingana ko ka-kwartahan. Oh, lahi kita ang design sa Ginoo sa kinabuhi. Kung unsa ang nasa imo karon, ipagamit kita sa Ginoo, kay mo ka ng purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kung ka na siyang makita natin sa providence sa Ginoo. In God's providence, He uses people and everything about them to accomplish His purpose. He uses Mordecai, He uses Esther, He uses King Serjas, even si Haman, gigamit sa Ginoo para makita, ma-display ang dahog sa Ginoo. Last, number 3, the preservation of the Jews. Nagatubang sila ang problema. Ang lesson nga ma-learn nato dito that all Christians, ang Ginoo nag-permit, nag-allow nga mag-atubang kita ang problema. Ikaduha, nga si Esther nagigamit sa Ginoo nga ma-deliver, maluwas ang mga Hudiyo. Ang lesson nga itong na-learn dito that He uses people and everything about them to accomplish His purpose. Last din the preservation of the Jews. Mabasa kaya natin din sa chapter 4 to chapter 9 ng Ginoo nag-preserve, nag-protect sa mga Hudiyo. Number 1, makita natin din that the resolution of Esther to appear before the king. Diba? In chapter 4 verse 16, ang pag-atubang sa king dili sayon. Bisan pa di ay kung kining queen siya, no? In chapter 4 verse 16, go gather together all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. I and my maids will fast as you do. When this is done, I will go to the king, even though it is against the law. And if I perish, I perish. Oh, grabe ka-isog ang si Esther. Pero kabalo mo, asa siya nagkuha o kwan, kinikusog, ka-isog. Kabalo mo asa? Sa prayer. Wala siya nag-add sa king until ang mga tanang tao, wala nag-pray. Diba? 3 days, nag-fast sila. Nag-pray sila. Tanan ng mga Hudiyo. Then pagkamanini, dito siya nagkuha o kinikusog, kaisog, para matubang sa king. Ingon sa din in 16, go gather together all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. I and my maids will fast as you do. When this is done, I will go to the king, even though it is against the law. Even though it is against the law. And if I perish, I perish. Kabalo mo, Christian, nindot yun nga ang resulta sa atong desisyon. Ang hinungdan sa atong desisyon, prayer. Kumusta ang mga desisyon na ito? Resulta ba ka na siya sa prayer? Ang atong plano, resulta ba na ka na siya sa prayer? Mao ka na siya usahay nagkakapalpak kita sa atong Christian life. Tungod kaya, doon na kita yung mga plano, pero walay prayer. Walay pag-ampo. Diretso dayon. Pero kung ang usa ka desisyon, founded by prayer, wow, nindot kayo ang resulta in. Then makita natin din in chapter 5, 1 to 6, the reception of Esther by the king. No? Sa tanan ng mga babae, siya rin ang nanote sa king. Number 3 din makita na to, nagigamit siya the request of Esther to the king for a banquet. And the restlessness of the king in chapter 6 verse 1.
nga ang king naisakit nga insomnia o wala siya nakatulog. Then number 5, the recognition of Mordecai, chapter 6, 2 to 11. Then ang last din, makita na to, the reversal of the king's decision to hang Mordecai and annihilate the Jews. Instead nga ang mga Hudiyo ang patyon, nausap ang decision sa king, ang gipatay si Haman. Nagatuo ba kitang chance? Did these things happen by chance? No. No. God ordered the events in the life of Esther, Mordecai, Haman, and everyone involved to accomplish His purpose, the preservation of the Jews. Now, unsang lesson nga makita na ito din? Unsang lesson nga ma-learn na ito din? Maukini siyang lesson nga ma-learn na ito. In God's providence, He orders events to accomplish His purpose. He orders events to accomplish His purpose. The word nga providence means God's gracious oversight of the universe. God's providence is one aspect of His grace. Ang word na oversight indicates that He directs the course of affairs of the universe. Even ang gira sa Middle East, even ang panghitabo sa Zamboanga, ang pagmahal sa bugas, o ang pagmahal sa gasolina, ang Ginoo nag-control ngayon nga tanan nga ma-accomplish lang ang iyang purpose. Kung bao kini siya ang na-learn sa kinabuhi ni Esther. Igamit niya si Esther, igamit niya si Mordecai para ma-preserve ang kinabuhi sa mga Hudiyo, para ma-preserve ang mga pinili sa Ginoo. Makita nato klaro tayo that God directing the events towards the fulfillment of His purpose. Negative ba na siya or positive? Negative ba na siya or positive? Noon sa atong himuon, sa kini nga last nga point. Number 1, be convinced that everything happens for a divine purpose. That nothing happens by chance in our lives. Kung sa man ang imong ginatubang karon. Ang Ginoo wala siya nasipyat nga aduna kay sakit karon. Ang Ginoo nasipyat ba? Last gahapon, ang ipakita ni Pastor Daniel, ang iyang anak, luway kayo, makahila ka magtanaw. Pagawa sa bata, tungkol sa bagyong Pablo, na stress ang iyang asawa during atong bagyo dito sa last December, na stress, na trauma, pagpanganak niya after ng bulan or last month. Ako kay nabukod din niya o kinanglayon ang pag-opera. Kung looy kayo, no? Looy kayo ang bata. Ang Ginoo dunay nakabalo siya ni no. Dili ka na siya resulta sa mga panghitabo. Ang doktor mao nagasulti sila nga mao kana siya ang hinungdan. Imo pa ni R.C. Sproul, God doesn't rule dice. Nothing happens by chance. Sa ito ang kinabuhi. Number 2, nga pangimuon. Be confident that God knows and is in full control of everything that happens in our lives. Be confident that God knows and is in full control of everything that happens in our lives. No person or detail of life escapes God's control. God cares about the tiniest details of life. Pinakagamay nga sikreto nimo, ang Ginoo nagakontrol niya.
He is in charge of what happens, when it happens, how it happens, and why it happens. Ang Ginoo, charge nini nga tanan. In charge yan nini nga tanan. He is charged how things are going to turn out. He is not the author of sin, yet evil serves his purpose. Genesis 50 verse 20 sa kinabuhi ni Joseph. He does not violate our free will, yet free will serves his purpose. Be comforted with the fact that in everything that happens in our lives, He has our best interest in the minds of children. In Psalm 18:30, sa kanta gayna sa mensahe sa mga awit, mao kini siya ang makahatag kanato og encouragement that God is perfect in all His ways and cannot make mistakes. Be consoled by the fact that God punishes evil and rewards the good in His own time. Now, in conclusion, sa katapusan, para sa iyong mga anak, o para sa ito ang mga anak sa Ginoo, dapat ato kini siya nga mabalaan ng providence sa Ginoo, adunay positive impact sa ito nga kinabuhi. No, tungkol kinabalaan natong providence sa Ginoo, sumawagin siya katong Ginoo. Number 1, pray to Him, knowing that God knows what is best for us. Consult. No? Number 2, remain calm in Him. Nakabalo kita nga ang Ginoo nagakontrol sa tanan. There is no reason to panic in times of troubles. Nagapanik kita sa time sa mga kalisod sa itong kinabuhi. Number 3, obey Him. Realize God's method of working through us. Number 4, value Him. Being a sovereign God, we ought to esteem Him, exalt Him, praise Him, ug pasalamatan siya. Inspire others about Him. Encourage uban about the providence of God, about sa pagkontrol sa Ginoo. Then, number 6, depend upon Him always, knowing that He is control of everything. Trust His timing and His ways, especially when we don't understand why things happen. Kung dili na ito masabtan ang nagapangitabo sa ito ang kinabuhi, then salig kita sa iya. Salig kita sa iya. Ayaw salig sa atong kaugalingon. Ayaw salig sa atong mga resources. Ayaw salig sa uban ng mga tao. Sa Ginoo lang. Kung mabot sa itong time, hindi na ito masabtan ang pag-deal sa Ginoo sa tuwa. Number 7 and last, embrace Him, cling to Him, never live apart Him. Our life depends on Him. Okay siya, ang providence sa Ginoo. God's providence refers to God's activities by which He provides for His will to accomplish. Salamat sa pulong sa Ginoo. I love that phrase, for such a time as this. Reconcile sa atong nanguna ang working sa Ginoo sa past, and that with the wisdom that God will bestow to us, ato lang i-appreciate ang pagbilog sa Ginoo. Salamat din kayo sa mensahe sa puno sa itong tulgan karon, and we have this privilege again to honor God with everything that He has given to us. Gihangin ako kamo pag sa pagtindog. Kung ang mga diakono nga mag-assist sa atong tithes and offering, please come forward. Basahan na pagpulong sa Ginoo. This Proverbs chapter 3 verses 9 and 10. Honoring God, that our barns will overflow. Awas sa pagpakabuhat sa Ginoo. Let us sing, give thanks.